Niingon ang atong tubag sa Salmo, kung karon makadungog kamo sa sumpay sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kamo dinhi kasagaran dili gyud tig-ag kasing-kasing kay nihangyo ko ninyo nga kung manimbata mo paduol kita sa atubangan, daghan kay inyo ni paduol sa atubangan. Pero basig kanang uban wala pa na kadungog sa tingog nako, ato ko nung hangyoon kamong naasluyo nga layo pa paduol ko no mo dire. Ayaw mo tangig bakanting lingkuranan ang inyong atubangan. Ana. Salamat kayo. Nya mo na nay atong himuong murabag batasan. So mo nay atong piknik. Og napay bakanting lingkuranan sa imong atubangan, lingkore gyud. Ayaw palayo sa imong isig katao. Ngano man kay ang Ginoo mismo nag-ingon man gyud nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Tungod sa dakong gugmas Ginoo nato mga igsoon, tuas yas langit, purting layo as langit nganhis kalibutan. Pero nanaog jud ang Ginoo para mosikit nato aron mahimong usa kanato. O palagi mo ni irog diha. Ingon lagi ko sikiti kana ba nga bakanteng lingkuranan. Oy, salamat sa niunag sikit kana mo nay unang malangit. Pero kanang uban mo ingon siging pa irog. Oy, siging pa irog. Mga tig-anag kasing-kasing. Na tanaw daghan lagi yung buutan dinhi. Kaya ako naman ko'y nasuwayan nga usa ka parokya nga nagmisa ko. Niya mo gihapon ning sitwasyon na sikog sulti nahuman na lang akong humili wa gini irog. Gitutukan ra gyud ko nako naa sa gid ay tao no nga tig-ag kasing-kasing. Nya nagsugod na dining katig-ag kasing-kasing kanang di gyud musugot og sultihan. Panahon pa ni Hesus, panahon pagali nila ni Moises sa unang pagbasa ang mga tao gamay lang dipikto bala reklamo dayon reklamo. Unang kusog kay mo reklamo basta dili na mo haom sa atong gusto. Mo na kung magpuyo tas gugma, wa gyoy reklamo, sunod ra dayon. Naminaw ko sa umitan-aw ko sa social media sa hearing sa Senado about sa impeachment. Kung ila bang sundon ang desisyon sa Supreme Court nga ibasura na ang impeachment sa Vice President, kaning article of impeachment para karong tuiga or dili ba? Dunay sa 24 ka mga senador, ang 19 nisulti og yes, ilang uyunan ang Supreme Court's decision na ang impeachment, articles of impeachment against sa Vice Presidente karong tuiga unconstitutional and invalid from the very beginning. Ang 5 o ang 4 niingon dili mi mooyon, ang usa ni abstain. Sa dihang ni-explain ang pipila sa ilang side nganong mao nay ilang gibutar, ang rason gyud nga lig-on kaayo para sa mga katong ni yes, ang Supreme Court mao ang dunay mandato o gahom sa pagsulti og unsa gi tinuod nga kahulugan sa balaod. Kung magkaaway na gani ang lower or other departments or houses, mag-conflict na sa ilang interpretasyon sa balaod, ang patingogon, gitawag nila, gisutawag tog supreme or final arbiter, ang Supreme Court. Nya kung supakon kuno nato ang gisulti sa Supreme Court, labi na gyud kay unanimous decision to nila, unsa may mahitabo sa atong nasod, maguba ang atong nasod. Kay ngano man, ang atong konstitusyon mao nay nag-ana nato. Kita sang mga Katoliko, ang atong credo, kanang atong creed, kana bang minutang nagatuo ako, mao nay sentro
sa atong kinabuhi isip Kristiyanos, labi na gyud Katoliko. Kung supako na nato sa may mahitabo, magguba sad ang atong kinabuhi. Muna si Jesus niingon siya, kinsa man kunokos mga tao. Base sa atong kredo, pangutan-on ta mo, kinsa man si Kristo. Awa, di ba? Jutay rin itubag. Kaya nga naman, why klaro? Ato ramang ng kilaw-kilaw, nagatuwa ko sa Diyos Amahan, makagahon sa tanan, mabubuhat sa langit o sa iyo, nagkatapos ko gusto mga kapimutong ng mga natong panampos lang sa Espiritu Santo, ganat Mariang Berin. Ato ramang kilaw-kilawon. Pero ang tinuod, ang Ginoo, nagsulti nato, ug ato sa nang gidawat, atong gituuhan, na si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dili tingali kayo matugkad sa atong tawhanong abilidad, pero maunay supreme truth. Kay gisulti man na sa supreme being nga mao ang Ginoo. Sama sa Supreme Court, pag-ingon niya nga unlawful, unconstitutional from the very beginning. Sakit dawaton sa taga-Congress nga nag-propose ana, sakit dawaton sa mga senador nga dili gusto nga ihunong ang trial sa impeachment karon. Pero kay maumay pulong ato day nang dawaton nga that is the truth. Usahay ang truth, kung dili man kanunay, sakit yun dawaton. Ang truth ba? Gilingya imong tupado. Lingya. Lingya ba? Ing nawa ka sakitian ang imong naong? Ing na ba? Ing nawa ka sakitian ang imong naong? Oy, usahay, daghan kay gisakitan siyang naong. Sige na lang, rituki diha sa samin, kay gisakitan siyang naong. Unya ka nang atong naong, kay mao man na ang kamatuoran sa will of God. Di man kita'y ga-design, ana. Kaning atong mga colors buhok, kanang mga purmas kilay, kamatuoran man na. Atong dawaton. Gabi nag-meeting mi dinhi, daghan kay ta, naka-apil ba mo ato? Wa di ay. So mga tanan, ako tong giawhag, chapel leaders, mga leader sa mga organizations, mga barangay officials, salamat kayo no kay puno guning atong simbahan kagabi o nag-istorya kabatig kamatuoran og usa sa mga kamatuoran nga gipangandoy sa atong community represented by those persons, ang ilag yung gihangyo, Pader, ipa-aircon ning atong simbahan. Inko gisayunan, wa man gani mo kabutang kay simento das kilid gani nga lapok da malana dihang kilid. Ipa-aircon naman hin. Sa ako lang huna-huna ba? Kadako ani ipa-aircon. Pero may pangandoy. Nako di kita magtukod og bagong simbahan, sunod na lang na Pader, basta pa-aircon lang ni. Mo na ilang sentimento, pero ato kunong ukayon ang kamatuoran, pila may kolekta na to. Makapa-aircon ka na, ano ka naman? Lahi ang pangandoy, lahi sad ang realidad. The ideals oftentimes is not true in reality. Nindot kayo na pangandoy, bisan ako nangandoy sa kuana. Pero na maganit tayo mga structure diya, wa mahumag construct. Diya paloyo, mahuman. Na atong kampanaryo, pag mahuman, abot kinsay ka-construct ana, palihog dool niya mo nako, o kanang ka-construct dresloyo. Mag-istorya tanganong gibinlan ninyo ang mga gubaon. O di gubaon, wa mahuman. Tingali, ang huna-huna sa ni Monsignor LD nga, ako nang i-turn over ni mo. Bitaw na i-turn over si Monsignor LD nga, ang wa mahuman, kung pwede, humanon. Ako sana siyang dawaton.
nga humano na nato. Pero kanang ipa-aircon mo na. Hashtag mahimo na nato, no? Masaman, okay ka na? Di yun. Lingo yun. Lingo yun. Na may uban ni lingo. Hindi mata. Pati sura. Mausan na ang giingon sa mga Israelita. Asa man tag tubig. Nganong gidalaman mi ninyo nimo aning desierto aron mga matay las kauhaw. Niduol ra si Moises sa bato. Bato ha? Kanang bato nga perting gahia, desierto pa yun. Mugawas kang tubig ha? Mugawas dili. Di ba? Ayaw, human naman to nahitabon. Pero kung kamulay akong pangutanon ba, kanang batong gahi kayo niya da pag mo sa desierto, mugawas kang tubig diha. Dili oy. Parihara na sa babae ba o lalaki nga nagminyo niya tag 89 na edad, manganak pa ka na. Doon na pa kayo mugawas ana nga anak. Wa na oy. Sa ato huna-huna. Pero ngano mang si Sarah asawang Abraham 92 anyos namabdos man for the first time. Unya ang nakapamabdos niya ang banasad na 99 ang edad. Kay nothing is impossible with God. Pag-ana ni Moises sa bato, matod pas unang pagbasa, uy, nibugwak ang tubig. Na sila, millions ka mga taong kuyog ni Moises, apil pang ilang mga hayop, dito nakainom, puntig yung kusugas tubig. Naya, atong tubig dihay, gibutangag booster. Hapit di ko katog magabi. Kay magsigi magtiabaw ang booster. Bek niya naraw sa kustungod. Ako na lang ihimong music, no? Galisod, ganun kasigi mo nagpiliik ng atong God. Kaya galisod siyang buga o tubig. Pero dito, bato. Pag-anam, pugwak ang tubig pating kusuga. Dili imposibles, Ginoo. Kani pa bang pagpa-aircon? Simple, ana. Ang pangutana lang, dili ba mo tig-ag kasing-kasing? Inig-ingon ako, palit mong slot, mo palit bagyod ka mo? Kung mo palit lang mong slot, tag 100 pesos lagi ni atong slot, di gina lisod. Dito sa akong former parish, sa San Vicente Ferrer, tungod anang slot-slot, naka-raise me for 6 years, naka-raise me around 346 million pesos. Ginagmay ra kay na. Kay kahibaw ko kung kining atong misa niabot man sa nistibok kalibutan kay ato maning gibutang dinhi sa social media, daghan kayo tag mga online parishioners nga nahigugma ni San Vicente Ferrer, nahigugma sad ni Santiago Apostol, ang atong patron. Nya manghatag gina sila basta klaro og tinuod ang atong pagtuo. Kung mong taga-ag-report ha, naman ko'y gidang 70 million din he. Katong grace, God's reward and complete elation na slot. Ang atong halin niabot na as of yesterday og 28,619 ka slots, na apay 671,381 ka slots na available. Tag 100 pesos per slot. Magsikog imagine, ang ato karong subscriber sa atong YouTube channel, niabot nag 260,000. Nako, karong si Manaha, o mamalit lang ng 260,000, more or less, o tag sa kaslat, karong si Manaha, sunod si Mana, mga, pila na rin nahibilin ani, mga 411 na lang kaslots, 411,000 kaslots. Nya sunod na sang simana, mamalit na sagtag sa kaslat, pilar ko ng 100. Mga tulo ka simana gikan karon, mahurot na ni kahalin ang God's reward and complete elation. No, di wala, limpyo na atong utang, wala tayo obligasyon.
Concentrate na yung tadiri sa atong mga projects. Nya pila ra may pagpa-aircon ani. Kwentahon ko no nato. Kwentahon. Atong ipa-solar ang ibabaw. Solar panel. Gasto ta nag mga 3 to 4 million. Nya ang aircon din sa sulod, mo gasto tingali tag mga 1.5 million, di 5.5 million. Onya, ato ng islat, pila ra man na ka slots og tag 100 naara na pila mo na 55,000 ka slots na tag 100 pesos per slot. 55. Nya 260 guni kabuk atong followers o mopalit og tag sa ka slots usa ka semana human na. Di ba? Kakita mo? Pero ang pangutana, dili ba mo tig-a o kasing-kasing? Ngona, moingon ko, kung karon makadungog mo sa akong tingog o sa tingog sa simbahan,